سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga higala, mga igsoon, bago pa makabsan sa kinabuhi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usa sa mga tambag niya sa tua ang kahadlukan natong Allah subhanahu wa ta'ala kanang tinud-anay nga pagkahadlok. Dili lamang sa tumoy sa atong dila, kundili pagadawaton sa atong kasing-kasing ug atong pagabuhaton. Busa nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa imbalaang kasulatan, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sa daol nga pagkahubad o kamong mga manunuo, kahadlukin ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala kanang tinud-anay nga pagkahadlok. Ug ayaw ninyo pasagdi ang inyong mga kaugalingon nga mamatay gawas na lamang kamo mga Muslim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, mga higala, mga igsoon, dili siya magatanaw sa tua kung asa tagikan nga tribo, o baka asa kitagikan nga nasod, o baka asa kitagikan nga pamilya. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa balaang kasulatan, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Sa duol nga pagkahubad, mga higala, mga igsoon, o kamong mga tao, gibuhat ta kamo gikan sa usa ka lalaki ug babae, o gipadaghan nako gikan sa ilahang duha ang ilahang mga lahi, o gipagawas nako dinha sa ilahang mga lahi ang mga tribo ug ang nasyon, aron kamo magkainilhanay, ug ang akong pagapanggaon gikan sa inyo kadtong naay kahadlok sa akoa. Buot pasabot, mga higala, mga igsoon, dili paborito sa Allah subhanahu wa ta'ala kadtong tribo nga kini, o baka ang nasod nga kini, o baka pamilya na kini. Bisan unsa panimo kadato or unsa panimo kasikat, unsa pa kaisog kini nga tribo o kaya nanasod, kung wala kamoy kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala, dili kamo ang pagapanggaon sa Allah. Pero kung unsa panimo kamubo nga tao, kaubos nga tao, dili ilado, dili isog, pero tungod kay tinuod og tamang imong kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ang iyang pagapanggaon. Og labaw na nga dili mo base ang Allah subhanahu wa ta'ala sa ato ang mga naong ug sa ato ang mga lawas. Nagingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum. Ang buot pasabot, dili pagatan-awon sa Allah ang porma sa inyong mga naong o baka ang porma sa inyong mga lawas. Ugali lang ang pagabasihan sa Allah ug ang pagatan-awon sa Allah ang sulod sa inyong mga kasing-kasing. Kung unsa ang atong mga intensyon o baka tinud ang atong kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dinhi na lamang kutob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.